Mateo 8. Milugsong si Jesus gikan sa bungtod ug misunod kaniya ang bagang panon sa katawhan. Unya miduol kaniya ang usa ka sanlahon ug miluhod sa iyang atubangan nga nag-ingon, "Sir, kung gusto nimo makahimo ka, paghinlo kanako." Gihikap siya ni Jesus ug giingnan, "Gusto ko mamaayo ka." Ug diha naayo siya. Unya miingon si Jesus kaniya, "Pamati, ayaw kinig isaba kang bisan kinsa. Adtoa hinuon-dayon ang pari ug ipakita ang imong kaugalingon kaniya. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pag matuod nga naayo ka na." Sa pagsulod ni Jesus sa Capernaum, gitagbo siya sa usa ka kapitan sa kasundalohang Romanhon na nagpakiluoy, "Sir, ang akong sulugoon atoa sa akong balay naghigda dili makalihok ug nag-antos pag-ayo." Si Jesus moingon, "Moana ako ug ayohon ko siya." Ang opisyal mitubag, "Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay. Isulti lang o mamaayo na ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labawng mga opisyal o aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung sugoon nako ang usa kanila sa paglakaw, mulakaw siya o kung tawgon nako ang usa, muduol siya o kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat sa bisan unsa, mutuman siya." Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini ug miingon siya sa mga tawo nga mikuyog kaniya, "Sultihan ko kamo nga bisan dinhi sa Israel, wala pa ako'y nakitang tawo nga dunay pagtuo nga sama kadako niini. Hinumdumi kini, daghan ang mga bot gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug makisalo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit. Apan sila nga mauuntay makaambit diha sa gingharian, itambog hinuon ngadto sa kangitngitan diin maghilak sila ug magkagot ang ilang ngipon." Ug niingon si Jesus sa opisyal, "Pauli sa inyo ug mahitabo ang imong gituohan." Ug ang sulugoon sa opisyal naayo niadtong taknaa. Unya miadto si Jesus sa balay ni Pedro ug didto nakita niya ang naghigdang ugangan babayi ni Pedro nga gihilantan. Gihikap niya ang kamot sa masakiton ug gihuwasan kini sa hilanat. Mibangon ug misilbi kaniya. Sa pagsalop na sa adlaw gidala sa mga tawo ngadto kang Jesus ang daghang mga giyawaan. Gipagula ni Jesus ang daotang mga espiritu pinaagi lamang sa pulong ug giayo niya ang tanang masakiton. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon ni Propeta Isaias, "Siya gayud maoy nag-ayo sa atong mga balatian o mga sakit." Sa pagkakita ni Jesus sa daghan kaayong tawo nga nag-alirong kaniya, miingon siya sa iyang mga tinun-an, "Manabuk kita sa lanaw." Unya may usa ka magtutudlo sa balaod nga miduol kaniya ug miingon, "Magtutudlo, andam ako sa pagkuyog kanimo bisag asa ka moadto." Si Jesus mitubag kaniya, "Ang mga milo may mga taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan ang anak sa tawo walay dapit nga kapahulayan." Ug may laing tinun-an nga miingon, "Ginoo, mopauli una ako aron paglubong sa akong amahan." Si Jesus mitubag, "Sunod ka nako ug pasagdi ang mga patay nga maoy molubong sa ilang mga minatay."
Misakay si Jesus sa usa ka sakyanan ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Unya mikalit paghuros ang usa ka kusog nga unos ug nasudlag tubig ang sakayan ug hapit kini malunod apan natulog si Jesus. Miduol kaniya ang mga tinun-an o kipukaw siya. Ginoo, tabangi, tabang malunod na ta. Si Jesus mitubag, nganong nanghadlok man mo kaayo? Pagkagamay sa inyong pagsalig. Unya, mibangon siya o gibadlong niya ang hangin o ang mga balod o mibanos ang kalinaw. Natingala ang tanan o maingon sila, unsa bayud di ay kining tawhana nga bisan ang hangin o ang mga balod mopatuong man kaniya. Unya miabot si Jesus sa yuta sa Gadara didto sa tabok sa lanaw o gitagbo siya duha ka tawo nga nanggula gikan sa mga langob nga gihimong lubnganan. Giyawaan kining mga tawhana og bangis kaayo busa walay nangahas pag-agi ni adtong dalana. Og misinggit sila, anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon? Dili layo ni didto may usa ka panon sa mga baboy nga nanibsib. Mihangyo ang mga yawa kang Jesus. Kung abugon mo kami, pasudla kami ni anang panon sa mga baboy. Sige, panulod ka mo, miingon si Jesus. Og mipahawa ang mga yawa og nanulod sa mga baboy. Unya, ang tibok panon sa baboy na naglumba paingon sa pangpang og nangambak sa lanaw og nangalumos. Ang mga nag-atiman sa mga baboy na nagan ngadto sa lungsod aron pagsugilon sa tanang nahitabo ingon man sa gidangatan sa mga giyawaan. Tungod niini nang gawas ang tanang tawo ni atong lungsura aron pagsugat kang Jesus ug sa ilang pagkakita kaniya nangaliyuko sila nga mobiya siya sa ilang dapit.